Hello mga listeners, good evening. Unya nga atong vlog di ay kay ani hapon ni good afternoon ni atong vlog. Pero kay gibus over man ako ni mga listeners. Muna nga good evening, no? Unya giuna na kong basa tong mga shout out no. Paminawal na ninyo ni guman ani nga atong drama no kay akong giutro kay taas man kaayo no ako lang ibalhin to sa kuan sa human sa drama kay ug aris sinugdanan to butang to nga voice over taas kayo ang pagbasa nako sa inyong mga comment o mga shout out mga ka-listeners no mao na nga lisod kayo may maglagot nga basher muna ato na lang gibutang sa kato siya una to na ako nga gi-record pero sa ending lang nato ibutang no human sa drama para katunay mga comment na mga pa-shout out maminaw jud sila ba human sa drama kay wa na may laing sumpay no i-comment sa part 10 pagbasa na sa mga comment o shout out mga ka-listeners no nya mo ni ato ang intro vlog karon kining video aning intro vlog na to kuan nag-unboxing ko ani mga ka-listeners no sa kuan aning akong gi-order ba katong gi-order ko grillo sa Shopee. Duha akong gi-order kay Pasko lagi ni no. Plano na ko ni Christmas ihatag na ko sa akong igsuon ang usa duha ka relo ni akong gi-order sa Shopee. Kaya mo ni akong gi-unboxing karon. Legit ang relo kay nindot siya. Ang problema kay nadismaya ako ka-listeners kay gikuha ko usa ang order mura kog nawad agana hinuon ning pag-order og tag duha mao na nga sunod umorder ko di na ko order og tag duha kay di malas na ay mga hilabtanong kamot ba ng mga delivery ha delivery hub na mga bugoy-bugoy mga trabante gikuha og usa bis duha akong i-order natingaman ko kay pag unboxing nako dati nga kung dali kay na-upgrade dapat naka-sell gyud na siya kay siyempre ang seller na ilam gyud siguruhan nga maputos yung tarong diyan na pa gyud siya kanang merchandise protection ba to another kanang payment pero wa man maprotektahe akong order kay naunsa ba ni nga imbis duha ka relo gituyo yun akong duha para iregalo na sa kong igsuon ang pag-abot usa ra man usa ra isod dismaya kay ko ani pero kung magisgot ang relo legit siya okay kay siya nga pagka-relo pero ganahan mo ani mo order mga ka-listeners nani siya sa Shopee pero ang advice niyo order mo ay pag order og daghan usa ra ordera para di jud makuhaan kay isod kay mo order kag duha tulo maro-maro gani ang na-assign sa delivery hub o di baka ang rider baka nga mga badlungon okay matimingan kuhag usa no kini pag unboxing na dalian na abre mga ka-listeners di na kay pilit ang yang tape ba halata jud kay nganay nag-una og abre bitaw nakaingon jud ko nga di na jud ko motrong order og tag duha kay kung nay mga badlungong kamot kuhag usa gyud no mga ka-listeners muna nga alipay unta ko kay legit ang relo nindot siya lig-on ya nindot sa tanawon ba problema lagi kay naunsa ba nga kulangan man no? Viewer ba kayo ni ang gisuot problema kay napakyas akong plano nga mohatag og regalo kay wa naman nakuangan mag-usa nya karon mga listeners na po usa ang gi-order na ko ani katong kuan katong kanang cassette tape to USB no? Converter na siya so kung giingon niyo mga listeners ba try ko order na kay i-convert na ko tong mga karaan ako nga kuan katong mga tape na ko sa una ba kay nato yung mga drama nga na-record mga kuan bisag di gud yung full drama at least makahandom ta sa mga drama sa una napakyas man akong kuan mga listeners no kay nangadawat na jud akong tape uban di na siya mo play kayo ba muga gahi na mo kay siya mutuyo kon pero legit ni kanya akong na-order no? Kaya ang uban akong tape nga mga original nga mga cassette tape gyud tunay mga music ba legit siya kay i-convert nimo ma-convert gyud ang ako lang problema itong mga record no kay ang mga tape nga kung mga blank tape na ko sa una kay gikan lagi to sa kuan pod
Bombay Bazaar, no? Hindi ito original, siguro po mga blank tape pa. Nagpilit na, no? Gahi na i-play. Bisi convert na ko. Kasi mabubod man. Kaya gahi na lagi ito ko na. Kapilan na ko nigi forward, gi-rewind, para mahumok ang maong tape. Problema kay pag mahumok mga ka-listeners. Nadyo, mga uban nga di na mo playbag. Kay mulukot man. No? Antod putlo na lang, aron kuan. Pero na uban nga ma-play siya. Pero nadismaya lang ko kay kuan. Kanang wa na ko makuan ma-transfer ang mga na-record sa una. Kay gahi siya pa-play. Pero i-try na ko to siya play sa cassette siguro kanang kusgan ba. Kusgan og dynamo mga ka-listeners ba. Kaya nakabantay kung murag og ato siya sa cassette i-play, madaog siya. So, kining Walkman gamiton, kining converter. Di kay siya kusgan ting gamay ra siya ng dynamo. Nga ang tape nga nang gahi na nakatuyok kay hinig dynamo siguro ni. Ang kikinahanglan ani niya nga tape kanang smooth siya inig play ba kanang humok siya inig play then kalingag convert no. So okay siya sa mga tape nga original. Pero mga blank tape makasauna kay di man to original tong uban no tong gyud. Tong short tape pero na uban na to nga original. Itong mga Sony gid nga mga blank tape sa una okay siya. Ang problema kay wa po dito ang mga drama kasagaran. Muna nga wa jud masib ang uban na kay nadaot man na listeners no. Muna itong istorya karon sa tong vlog ron kay panabot ay ka-topic ba no. Nya. Di na lang palabiag taas na akong istorya mga ka-listeners no. Mga 10 minutes tigari. No, kasi mga 10 minutes atong kuan siguro vlog or dira kaabot ba. Kay mao ra man po niya akong gi-unboxing. Duha ra ka una pa di. Apay flashlight di ay mga ka-listeners no. Legit puro na pagka-ordera. Nadismaya lang jud ko atong relo kay gikuwag usa. Mo nakadimalas ka listeners kay kulangan mo na umorder mo ato tinuod legit man gid ang relo pero di ko mo advise umorder mo daghan kung naay ganahan ba order mo usa ra gyud kay mailhan man ninyo nagwaysod kay gaan man di nyo dawaton pero order mo duha madimalas yun kay may hilabtanon laging kamot makuhaan dito usa yung order para sa nahitabo sa kuha ba malas pero sige lang kay kung po, sige na lang, iregalo na to sa nagkuha. Ay, untay mahimo. Kung kining ato ang isa gi-unboxing, kuha ni siya, kanang, asan to, kining, ispat, may mga flashlight, mga ka-listeners, no? O, tester pa din eh. Kining tester. Hindi nga ako parabi at taas na gusto yun, no? Tester na siya, kay gaplano ko sa tawagan ni, mangimbento og solar ba niya kahit ko aning tester no automatic ni nga tester mga ka-listeners no nya legit yun okay kaya siya nga pagka-tester kay high tech na ba no nga ako nang i-appeal og unboxing no nya ako kining flashlight pod legit na siya kayo no kusog kay musiga nya type C ni siya USB no i-charge nimo nindot kayo kay daghan siya lights pa yeah, moabot sa layo mga ka-listeners no kay mura sa telescopic na klase sa pagka-flashlight no na pagka-telescopic ba moabot sa layo ug imong na pwede i-zoom nimo pwede sa ipa kuan nimo no patras nimo para moabot og layo iyang siga murag na pagka-laser ba no nindot ni nga klase sa flashlight nya sa ubos niya na diha ang kuan charging port no type C charging port dayon naa pa suga ni siyang ubos no sa iyang butapit sa charging port na ay ni suga siya nga pwede ni pang disco light ba naapoy ka ng kuan mga signal light no nindot kayo ni nga klase flashlight muna ang sa mga ganahan diha wayan yun nindot kayo kusog kay musigan niya kusog power ning pasmahong flashlight
Gianggaan na po siya bitbiton niya, murag aluminum man tingali ni siya mga ka-listeners, kay lig-on man. Hindi mo maramdaman ikaw sa akin. Og karon mga higala, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Di ka lamang. O kay ikaw ba ka ang manginahan sa ang mahimong anak? Kinahanglang mo mablos ka gyud. Unsa? Sa inyo plano, ma'am? Mangul ka ba? Kinahanglang mo dako sa langtian ni mo Almera. Ma'am, nakalitan lang ko si Mugisulti. Wa ko musubak nga himuon ko ninyong mabdo sa tubangan nila ni Sir Dennis ug ni Sir Rolando. Pero hindi na ako madawat nga pamabdusan ko nimo. Kinahanglang mo mablos gyud ka. Kay unsaon mas pagtuon nilang nanganak ka kung dili sila makakita nimong bidako antiyan? Busa hatagan ta kag assignment kung gusto ka makasuod na. Ma'am Sofia? Almera, nahibaw gyud kang magsurok ang akong dugo ang magtan-aw nimo. Busa kinahanglang mahibaw ka kung unsaon nga mawa ang akong sapot nimo ug posibleng magsuod pa ta. Ma'am, Padak-anan tiyari mo. Tulok ka buwan hangtod sa siyam. Uni angay nimo problema nakasabot ka? Kinahanglan mo tubo na ng imong tiyan sama sa tulok ka buwan. ma'am, kalisod ko na imo ipabuhat na ako. Okay, aron dili ka maglisod. Ako'y mangitag paagi mo dako ng tiyan mo. Sikip lagog tugtuyo kaning bay. Huwag ko kitang Almira. Kabing dako nakalit lang nawagtang. Asa man ka, Bitoy? Yawan lang tani mo, ma'am. Ngita ko Almira. Dungog bitaw nga gisugo kong si Rolando. Mga niya, nangita kong Almira. Huy, wa din ni sa luyo si Almira. Ha? Nakita na ko siya dito sa tubangan nga lon. Basin to ato sa manggahan pa ingon sa gate. Tinood ka? Pero di magkamutuon ako. Oh, kuhan lang ba? Naniguro lang ko kay... Magkakon bigay ka, Miss Jan. Hilom dia, oy. Animal gud nimo manulti, oy. Gabiya siya. Lagaw na. Adto na sa tubangan si Almira. Sige, ma'am. Sigurado ko kang naagto ka. Oh, lagi? Sige. Nagi dito. Abida! Ay, suko mo na yun. Liar mo suko ni. Ato na ko sa gate. Ngita ko niya. Sige. Day! Elmira! Nakas gate, Day! Waka kumailan ani, Day! Amaw gining tawana. Dili mahimo nga mulaho siya sa kakahuyan sa luyo. Kay tuwa pa ingon dito sila si Mami ug si Almira. Unsa naman ka, Almera? Nasod na si mong utok nga akong gisulti nimo? Oo, ma'am. Pero, Nana, ayaw pagpiro-piro diha. Ang importante mo, tando ka, ha? Ang makaliho ko sa angay na kung buhaton, aron mo dako ng tiyan mo. ma'am. Wa ka mahadlok si mong gibuhat. Unsa to? Dakong sa pagpangilad, ma'am, di ba? Dako gid kayong sa. Ang imo bayran si mong kalag. Tumangilad ka. Hilom! Ikaw, ha? Mura kag kinsa manulti da. Mura kag kamaog ka. Ma'am, Ang importante karon mo ang kwarta. Kasabot ka? Ang kaharukay. Og ikaw gusto mag-wild si Janet. Wa siya gusto sa iyang anak. O kamitanyag man kang manginahan ini. Aw, apil ka na sa mong plano. Salaktod. Kung nangilad man mi Almera, apil ka sa nangilad. Nakasabot ka. Kung mangingilad man mis imong hunahuna, aw apil ka na sa ngilad. ma'am. Ug ayaw nagpaghuna-huna ng konsensya diha. Mauna tayo itong sabot. Oo, ma'am, pero... Unsa pa may piro-pirohan mo diha? Ando na lang. Mag-operar ka, di ba? Oo. Mukooperar ko, ma'am. Good. Sige,
Magplano na ko kung unsa-unsa papadako si mong tiyan. Salam sa nagibuhat sa kong ingan. Dako ni pangilat. Umiapil sa ko sa pagpangilat nila ni Sir Rolando. Day! Almira! Day! Hain! Hain mga day! Yabag mo si Janet eh. Iyam ko gitok mo din sa tubangas gate nga wa mas Almira din eh. Day! Almira! Ako, ay, nayon tanak ko na pero makadug. Day, naaro na ka diya, day! Ay, natuyog na akong palibot din sa bahay, day. Wag ko kita na mo din, nga. Ano nangitam sa kanako? Kuan, Ha? limot pa ko, day. Unsa ka nito, ha? Sa oy pagtarong oy, ngano Kuan, day. nangitam ka? Kuan, day. Patuhon ka ni Sir Rolando. Kinita siya ni mo. Mao ba? Oh, sige na. Ato rin. Sa maron si Sir Rolando. Ato ating ay library, day. Sir? Nangita mo kuno kanako, sir. Dali dire, Almira. Unsa may mutuyo nako, sir? Almira, gusto ko nga usaka sa moatiman sa mga bisita sa adlaw sa mong kasal ni Sofia. Ha? May higalang ako asawa nga ginganlan og Mercy. Usa siya sa mutambong sa mong kasal ni Sofia. O gusto ko nga ikaw ang personal nga moatiman kaniya gawa sa pag-atiman mo kandines. Sir, Mao na gusto kong mahitabo anang adlaw. mahimog mangutana, sir? Unsa man na? Suod ba sab ni Ma'am Sofia kanang Ma'am Mercy nga mong giingon? Oo, suod sila. Pero gusto ko nga tutukan nimo si Mercy nilang adlaw. Yes, sir. Good morning. Sa'yo good day kay ka. Oo. May gusto nimo. Pero, alasing ko pa man. May na mag-una ko sa oras kay mong giingon. Aron dili ko nimo makasab-an. Asa man kita? Ato tasloyo. Dool sa paril. Ha? Rolando, sabay mo toyo ni Almira gabi nangita mo kaniya. Ako la seksultihan sa mahimo niyang papel sa adlaw sa atong kasal, Sofia. Paano ko makamusulti sa mong gusto? Kay ako na lang mo sulti ni Almira. Mas ganahan ko nga mabati ang iyang tubag. O sa mas iyan tubag? Nahibaw ka na sa kinayan ni Almira. Buutan kay siya. Gani ganahan ko nining bataa. Ano ko na nga gibinuangan ni sa lalaki nga nagapamapros niya. How? Pinangga magyun ani mo sa Almira. Hain may maayo kun imo na siyang tambagan nga makigbinyo na atong George. Usa. Siya ang amahan sa kisabak ni Almira. Busa mas makaayo kang Almira nga may bana mo alala niya sa panahon ng mga anak siya. Usa lang kabutang ang dili nako mabuhat, Sofia. Dili ko mahimong manghilabot sa kasing-kasing sa ubang tao. Unsa? Pasag dila sila nga mopadagan silang kinabuhi. Di ta manghilabot, Sofia. Ninatadol sa paril. Diin ka mo agi paingon sa sud. Kuan, may likid diha sa kilid. Og may lungag sa ilaw nga mahimurang mukamang ko aron makalusot ko pa yun sa sud. Ituod ko ditong dapita. Ha? Ihunong ko diya ng labong kay nga tanong.
Unsa may itong buhaton din eh? Iwaling ka ng dakong punuan sa tanong. Oh, Kung sa'yo mo nakita, pultahan? Pultahan nga putaw? mao ka na ang gate paingon sa garden sa kong inahan, Almera. Og miyang yawi oh. Dawata. Abli ka ng gate, Almera. Mayawi ka ni maong Kate? Oh, Dennis? sige na. Ablihin na ka na santang wa pa'y nakakita nga niya tayo ning bahin sa paril. Oh. Nana, nabi na. Nana, nabi na ang gate. Musod ba ta? Unsod day rason nga giablihan nato ng maong gate. Ha, Almera? Oh. Gusto lang ko manikuro ba? E dili ko ni mo masingkahan. Ito din ako yung wheelchair ha. Mao kita niyan tinuod nga pultahan sa maong hardin. Kasagbuto na sa maong hardin. Sa... Sa imo gid ang inahan kini maong hardin? Mahilig sa dayo mga buwak ang imo inahan? Ituod ko ditong dapita. Dool sa gamay nga fountain nga may statwang babae. Oo. Karon pa ko makabantay ni ng mga estatwa. Naputos siya sa sagbot ng mukatay. Kaluoy na gidain ni maong hardin. Nga naman siya ti man na. Nga hardin man kaday ni si mo inahan. Gusto kong kahilom. Sige. May mabag manguha ko ng mga buhak? Biyahin ako. Huwag buhatan tanan niyo mo gusto. Tawagunta lang niya ka. Huwag gusto na ko makiksulti niyo. Sige. Ikay magbuot, sir. Sa minto siya. Kalit mo lamig kis dumang yung naong. Naon sumisap ko. Marasap ko kahila ko nga nagtanaw ng abandonadong hardin. Ngano kang laman ng gipasagdan? Nga sila mang kagyapon ng tagiyay ni Dapita. May pagmanguha na lang kong mga buwak. Ako ikabaw nga nagahinok-tok. Di pasilong sa landong sa kahoy. Adlaw unta natin sunod. Maun sa to'y nalimot ko. Oto na karon nga totok. Ang kabaw nagahinok-tok. Nagputuga sa iyang utok. Nagwadwad sa lapok. Ang sabay! Ako nang ba? Yawan ng kuda. Kuya Juan bitaw. Ako nang nagilom-hilom lagi ko din eh. Nya? Ikaw sabang ka! Sakit yung kong tungganang. Why? Ay, saba nang Niyabag! Huwag ko magsabay-sabay. Kanta-kanta ko rin amawa ka. Oh, kanta dito nang. Murang guparot na gituok nang. Saya ka daw, saya ka. Tuod nang, tuod. Nakita kang Almira nang? Wa, nga nungita ang kanya. Na nasabi ang kanhe. Ay, ngita lang ko. Hindi pwede mangita ang Almira. Mati, agin mo. Kuya. Dakat kita ka, Almira.
Duha namin nang kita ng Almira nang oh. Oh, ha? Ano na, ma'am. Pasayloa, di ko, ma'am. Kaya di ko kakita. Karbutagang Almira, diskusina. Basin to atos kwatong dong Dennis. Wa siya sa iyang kwarto. O wa sad sa iyang kwarto si Dennis. Magtaban na tong duha. Hoy, bastos. Di ka na kumusagot ka si Almira masawa sa kung umaabot nga anak. Lami ginuminaon ma'am eh. Lamay kipamitiyon ang imong gipanulti ma'am. Imo na yung sagup mo si Sir Dennis ma'am. Kung makasal mo si Rolando. Oh, Bitaw. ako sagupon. Kaya ako na ko'y mahimo niyang inahan. Sus, kakuyaw. Usa kuyaw. Ma'am, kuyaw kung di may na yun yung kasal ni Rolando no. Magikog tingali ka ma'am. Hoy, tambok! Wa na'y makababag sa mga umaabot ka kami niyo ni Rolando. Wa na! Kanindot gyud nga buyo no ko sa mong atin, oy. Yan na. Dagan ako nakutlong mga buwak. Sir? Wala dyo kay planong buhion ni mong hardin? Di ba giingnan mantika? Nga maghuwat ka sa kusangpit? Nakila ka, Sir Dennis? Gahi, di kang ubis ang saon. Ay, Sir, ay lang ko kasukugod. Naluoy man ako natanaw sa hardin. Sagbot na kaayo. Ayaw pang ilabot in dapita. Nakasabot ka? Pero nga nun lagi nakilakman ka. Mahibubag di na lang kasi pangutana diha. Unsa man si daw tang mangutana ko? Dili na may mong buhion pa kini maong hartin. Kana ang ibutang sa muna-una. Ha? Pero Ibutang sa muna-una. Nga gidili ang pagsudi ni dapita. O gidili ang pagatiman ni maong hartin. kun mauna, gituyo ang pag-abandonar ni mong hardin? Oh. Busa. Ayaw na lang pangandoy nga malimpyo pa kini maong hartin. Kidili mo sugot ang akong amahan ni anak. O nga nang imong mga amahan na dili mo sugot nga timanon kini mong hardin. Buotan ang imong amahan. Wa ka pa makailas akong amahan, Almira. Ha? May nang mahibaw ka. Nagikalimtan na sa akong amahan kining dapita. Unsa? Dali na. Mamiya na ta din eh. Kiting pamahaw no. Mangita na sila nato karon. Rolando, ay, manghatod ko karon sa mga invitation cards atong kasal. Di ka ba makuyog na po? Dili na. Ikaw na akong itugyanan na ng tanan, dili ba? Oo, pero nga ako ba? Basta ganahan kang ubanan ko nimo. Nahibaw ko nga makaya na nimo ang maong trabaho. Tod, karong gabi, pagpaluto og lami ang panihapon kay imbitahon ta si Mercy dinhi og panihapon. Unsa? Dili na gyud di ay ka makapaabot sa tong kasal aron imbitahon siya? Sofia, kalain kong tuno na ng imong sinultihan. Awa man. Pero murag, sobra ka man ka-excited nga matubang niya kaysa pag-atiman sa maabot ang tong kasal. Magsilos na ko anang imong gipakitang patagan ni Mercy, Rolando. Usa? Nganong magsilos ka man? Nga nahibaw ka man gyud nga higala lang akong pagtagad niya. Og nahibaw ka na sa rason kung ngano, Sofia. Nahibaw ko nga suod sab kayo siya nimo. Pero ang ato pagyapong kasal, ang angay nimong atimanon og dili ka ng Mercy. Nakasabot ka ba sa kong gibati, Rolando? Nagasabot ko, Sofia. Pero naimbitar na ako siya. Busa kinahanglang mangandam na lang ta. Usa pa, imbitado siya sa maabot itong kasal. Busa, paandam na lang og lami ang pagkaon karong gabi.
kay makigsaw kita uban kang Mercy. Oy! Diin ka gikan, sir. Dahil mira. Ha? Anong mangutahan naman ka, Bitoy? Walang tanan ako. Ah, nga naman di ay may nangita ba na ako, Bitoy? Ha? Ano sa man? Doon ay nangita? Naana sa tong George, Bitoy? Aw, wa man, sir. Nangita lang man siguro si Ma'am Sophia ni si Rolando ni Almira. Ah, Sabot ka, day. wa. Gusto mo ginangita nila. Karuha ko na Maayo nagsulti. kaya ka na, Almira. Miss Janet? Dennis, mahimo bang huwaman unan ako si Almira? Kadiyot ra kaayo. Isulti na lang imong tuyo kang Almira, Janet. Kinahanglan kamera ang magsulti si Almira, Dennis. Busy pa siya. Ah, Busa. magsulti lang mi, kajut, sir. Kajut lang. Oh. Mamahimo na sa dako sila akawon kung magkasalagyod ang iyang inahanog ang imo amahan, sir. Mahimo na sa damo siyang tunay nga akawon, di ba? Mao nga, may bubag ako lang siyang ubanan kung siya isugon ako, Sir Dennis. Sige. Mo kang nasuod sa imong utok. Bitoy! Yatod ko sa kwarto. Oh, sir. Yatod ko! Okay kayo? Sige, sir. Dali, sir. Ano sa may gipabot? Ito, niya akong wheelchair! Lagi. Miss Sunod ako sa kong kwarto, Almira. Pagdali. Sa pa may gipabot ni mo, Bitoy? Ito na akong wheelchair sa kwarto. Sige na! Sir. Sana na yun. Aday, ako sa ito ang wheelchair ni sir. Ay, siya may dali. Sa umanin ako. Di masala ko may mumaliparan si Janet. Kibasig unsa na sin masud sa uwa tumayhana. Paitay ni magtago-tago sa kasikreto eh. Pero, kinala ati manon ko sa mga kong inahanag iksuon. Bahala na kuha sila makailan ako. Okay. We're here in your room, sir. Sir. Ari lang kayo dito, sir, napakaisogon ako, sir. Kung siya suguha, sir. Ang saon, gidagit pa man sa umabot ni mong manghod, si Elmira. Sir, may nauna ni mo. Kaya mo naunaan ka ron, sir. Imuno itong aligri, unsa man. Mag-inom ta. Unsa? Agay. Kanana, hindot na paminaw. Unsa to, sir? Basta di na matingog. Mag-inom to, sir? Di lang ko na, sir, eh. Kay, ganaharap kong inom. Di lang ko na, sir. Ganahan anong ka? Imo na nung pugngan. Sige na. Pagkuha dito imported. Katong paborito nimo. Wala na. Magubog na sa kuhan ni sir. Patay kong nanay yan eh. Unsa? Mingo man to kong nanay, sir. Nga Bitoy, ayaw pagubog-ubog. Kay gwapo ra ba ka? Ngam day kung makainom day ka. Mabati day mong naong. Amat lang. Basta mo tayo sulting nanay. Nya, ibaw man ko nga, hubog ko, sir. Makamang ko. Way problema kung mukamang ka. Isang pag muligid ka pa. Way magbuot nimo. Sige na. Pagkuha na itong mainom. Sama ka, sir. Desperado na sa ka, ha? Wala ko makasabot sa dagan sa kong kinabuhi, Bitoy. Ha? O na? Mapaganita makainom, sir. Tuon ako sipon. Sige na. Sir. Sige na. Lagi. Pagkuha na itong mainom na to. Sige, sir. Basta, unsay mo gusto, sir. Akong buhaton.
Miss Janet, Isira ng putahan. Ug duol na ko diri sa samin. may suko ka na ako? Oh. Tanawa nga kong tiyan sa samin. Ay, ala. Dako-dako naman din na, gamay. Ingon ini ang angay nga gidakon anang tiyan nimo. Ha? Oh. Nganong nagagumang ka? Nahibaw ko nga nagkasapot na mo si Mami. Tuwa na gani si Mami. May gilakaw na. Miss Janet, mao ba kini ang gusto ni mong mahitabo? Oh. Mao ni ang gusto na kong mahitabo. Dili mahimo nga dunay mahibaw nga mapdos ko. Ug nga nanganak ko. Wa ka ba kiti maluoy bisan gamay na lang anay mong kimabtos? Wa. Di ko gusto ining bataa. Busa sakay na lang sa mong drama. May mo ba mungutana? Bahin sa unsa man na. Wa ka ba laing igsuon? O nga nung nangutana naman sab ka, anak. Mura na ka pangutana naman ka na ko, anak, sa una, di ba? Nangutana lang. Wa lagi ko'y laing igsuon. Bugtong kong anak sa kong inahan. O kayo na naghiskuting akong kagikan, be? Ang atong problema, ang hiskutan ta. Ikaw ramang ko'y nagmugna na imong problema. Kundi ampingan pa ni mo yung pagkababay. Dili ka unta masugama ka ng problema, ha? Wa ta kapasudla din aron basulo na sab ko. Usa man kung buhaton na ro dili maghinit na imong una ko, ha? Muuyon ka sa tanan kong gusto. Giuyo na naman di ka. Pero, bugat na gihapon kang sinultihan ako. Oh, unsa man kay gusto nimong akong buhaton, ha, Almira? Kuan, kanang... Unsa? Ngano bang mitungok na masab ka diha? Ang gusto na ako nga tatahon ko ni maigsuon. Unsa? O gano man ko, no? Ha? Nga naman ko nga gusto mong ka nga tatuhon ta ka nga igsuon, ha, Almira? Wa lang. Gusto lang ko nga doon ako igsuon din eh. Hoy, ayaw na lang paghunahuna, anak. Kay bisan unsa pa'y mahitabo, katabang ka lang namo. Pero, dili ka makatilaw sa akong kamaldita karon. Kay misunod man ka sa kong gusto. Dali na, sukdan ang akong tiyan. Aron maoni ang imong sukod sa tiyan karong mga simanaha. Ha? Pagdali! Kay ako na ning piiton og balik ang akong tiyan. May mo bagdilag kay nani mo. Piito nug may na imong tiyan. Luoy man ang baby. Ayaw pagbuot nako. Ako naman kanang anak sa mabot. Makabuot ang itingali ko niya, Janet. Kadagan ba ni mong sulti, oy? Dali na! Magsukdanay na ta sa tiyan. Sir. Mura nung kag-aksyon kalipong dia, sir. Pagkun samang ka. O, imo. Di na mo kay ka mo tingog kayo. Di mo ingon tag di mo tingog din siya. Inom na. Ana, naurot man natong usa ka botilya. Nurot bitaw. Yep. Okay. Ha? Kuni pa. La, sure ka, sir? Unsa man de? Gusto kong mahubog karon, okay? Ako, sir. Gusto kong muhilak karon. Nga naman. Karon mudaot ko. Kaya maingon mo sila nga kung may sigag kaguol, kay mudaot ko no ka. Mao na. Mudaot gyud ka. Busa lakaw na. Pagkuha nagmainom. Ay, mas lami ninyo. Ikaw?
O, ikaw. Bitoy, Kan ikaw. saan gibuhat ko? Ma'am. Kita, bitaw ka, Tanghal ma'am. dagway ini ay. Napili ko kung nahin mas lami ining bino sa minibar, ma'am. Murag ikaw may Hubog lami, kang ma'am. amawa. Ha? Kasi yung hubog. Hubog ko, ma'am. Pero di ka amaw. Ka amaw. Di ko amaw. Osba! At di ko amaw Sila ba? kung magbuot-buot kag pili ang bino diya. Amaw, ganahan ko minom karon. Garang labing lami, mama. Kani, ni siya. Hoy, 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 hoy. Ay, nagkilabti. Ay, ganun di man ako ilabta nga. Lami mo kayo ni. Kanang bino ka ba? Ako nang regalo ni Rolando. Huwag Ma'am. kanina niya imna. Ikaw hinon diya. Ma'am, dugay namin ni Dini, ma'am. Wa masin mo inom si Rolando ini. Kini lang akong pilion, ang takane. Ang bil kita. Ayaw, ma'am, ayaw. Di! Ayaw pag-inom, ma'am. Ayaw pag-inom. Sayang yung kagwapa mo inom ka. Ayaw. Nindot na bagay ka, oh. Huh? Humot kay ka. Bisag tiguwag na ka, ma'am. Humot kay ka. Agay, kitang paras ko na. Mura na ko. Anong gisagpa na ni Mospitoy? Kaya patuyang na lang na itong handa siyang gusto. Di mo gusto niyang imnon ang mahalong bino nga akong giligalo ni mo? Bitoy, nagkubog ka? So may problema, ha? Wag ko'y problema siya, Lay. Ang imong anak, may balik na sa inom siya, si Dennis ba? Usa. Oo. Naunsa na sa siya? Ay, sir, kuyog ta. Inom ta tulo. Kita yung mga tanaw, naunsa siya, sir. Pero sa dili pa, sir, paim nami. Kasi mo ginisuguan ng bino, sir, ma'am. Pasagdil lang una sila, Sofia. Bitaw. Unsa? Niya na dahil sila Tita Sofia. Oo, sir. Ikaw, sir, mamura ang gagawa mahubog, sir. Ako, nahubog na ko. Ha? Katilaw magkikog sagpa ni Sofia, Ma'am Sofia, sir. Ha? Sige, tagay na. Buguyan ni magsinultihan, sir. Pero, darohon tani, sir. Ano saman? Ako ba, sir? Ikul paano kung mayo? Ug nganong kulbaan man sa kuno ka? Ha? Ako, sir, kung makasal si Ma'am Sofia, o si Orlando ba? Mutaot na yung tingali ko sa sugog kulata, sir, no? Ayaw mo padaog niya. Ha? Sokol mo. Uy, Kung wa na sila sa katarungan, Bitoy. Mulaos ako sa kwarto ni Sir Dennis. Dali, Alvera. Ah, So, si mong kwarto. ha? Dali na. Sorry na. Mag-usap ito sa susa kong kwarto, Ma'am Sofia. So, naaro mahibaw ka. Dali, Idris, sa amin. Ma'am, basta magituyo naman ako. Nakakita kayo ni gibit-bit akong paper bag. Importante kayo ang suod ini. Nasa malagi habo ni mo, ma'am. Baon niya ang imong ibakos, aron mo dako ang imong tiyan. Naghimo kag tiyan-tiyan sa mabdos? Oo, ako ginagipahimo. Aron tiyan gyud siyang tanaw. Ma'am, Unsa naman sad? Keyboard sa kutabagan? Kuya Mira, gusto mo ka nga dili na nako mapuntahan? oo, ma'am. Ano na sundang ako sugo? Sige na, isulob na nabag-o ni mong tiyan. Mag-anam na nakadako matagbuan, Almira. Ato nang punan ang suod sa imong murag balon nga tiyan matagduha ka semana. Ma'am, Sige na, isulob na na. Sige, ma'am. Tanaw na to kung unsa iya resulta sa mulawas. oo. Oo, Ma'am Sofia. Shit! gusto ka, sir. Buisit yun. Buisit. Anong pulos bati mang netabo sa akong kinabuhi, Bitoy? Tinood ka, sir.
Kaya di manindot mong bati gid. Ibaw, baka nga. Ngaon sa sir. Mabagay na mong naibawaan sir. Ngawa pa ko na may baw eh. Best friend ko ta. Talagsaon lang yan ang itabuha sino. Nga, boy nga driver. Best friend siyang amo. Pamati, Bitoy. Ito. Sa adlaw sa kasal ni Tita Sofia, Oo. dunay may tabo. Unsa? Maragog na kuyaw ang sila. Uy, kuyaw ko sir. Unsa may tapo si Dennis? Pabuta lang. Ay, unsa? Uy noon, dagdag yung may tabuan ng adlaw, sir. Kasalan ko na sila. Ug, hapit na ba dyan nilang kasal, sir? Busa pangandamdaan. Kubaan ang kung tinuor na yung gisulti sila eh. Nana Almira, tanawa, mabdus ka na tanaw nana. Oh, Pero, makalitan sila ini, ma'am. Gamay pa kong tiyan ganina. Unya, kalit lang kung dako kong tiyan. ugma na naisulob. Ug na kay sinina, ako ni regalo nimo. Pangbuntis nga sinina. Ma'am, tinuod ka? Imo nang irigalo na ako. Oo, ako nang gipalit aron irigalo nimo. Ug makadawat kapag daghang regalo gikan ako kung musunod ka sa tanan ako isugo nimo. Ha? Sige, Stod. Karong panihapon, at mana bisita na mo nga gingalag Mercy, ha? Pero kinahanglang panid-an nimo niyang lihok og isulti og imo na i-report ako. Nakasabot ka? Oo, ma'am. Doon ako'y sekretong isulti nimo. Unsa man na, ma'am? Dili ko ganahan anang Mercy. O gusto ko nga dili siya makatambong sa mukasal ni Rolando. Unsa? Magsurok yun nga akong dugo nga maghuna-huna nga gusto yun ni Rolando nga patambungo na bayana sa akong kasal. Pero nga dili man sa kaganahan niya, ma'am. Doon na lang. O sige, pag binuutan na ako Almira, ug mabulahan ka. Unsa naman sa kinasud sa ni mama? Kung gano'n dili man kasya ganahan ang ginganlag Mercy. Naunsa man kanya ko inahan. Pulos naman lang kasuko ang na siyang una-una kasing-kasing. Pero, kinahanglan sundo na lang ginako siya sa tanan niyang gusto ipabuhat na ako. Kay basin pa di ay, kung makuha pa na ako niyang pagmahal. Unsa ka ba sila? Itungog na mo kaya niya, upog na ka? Masag nila mo, dere. Ay, bagay ni nun. Inom lang niya, mo diya. Inom lang. Upog na ba ako? Bagay ta? Bagay ta? Salig lang yan. Yeah. Inom lang diya. Sige. Iya, sir. Yeah. Gamay lang kay ka. Na, kung tanaw na mo, gamay lang kay ka. Ay, Bitoy. Bisa kung saan ginay akong buhaton eh, no? Di nagyuday ko malipay, no? Mali, may pagkasila eh. Ikaw mo kayo nagbuot kung gusto ba kang malipay o di? Nga naman di eh. Sutihan ka, sir, no? Sutihan ka. Nga ako? Ako magbuot kung gusto kong malipay. Di ko mahimo nga laing tao nga mong pugong na ko eh. Mao ba? Ay, Bitoy. Kung ikaw ba ka ang pungkol sa manako, unsa man kay buhaton ni mo, ha? Ay, ay pagsultihan. Kung ako, mapungkol ko. Noon, di na ako makadrive. Di na ako kalakaw. Pero, napamantay ka mo. Kung parehas ako ni mga dunay kwarta, sir, patawad kong tiil, Balag, may mo kong bionic man.
Nindot ka nang ipamati na tong putaw nga tiil, diray. Sakit ka na. Patawa ka lang. Ha? Sayon lang nang isulti ni mo kay di man ikaw ang napungkol. Ay, istorya ram ning ato. Pero, mao gid tingali na akong buhaton. Ug sa mao na may tapon na itong duha. Aw. Sir, nuktok sir, oh. Minsan na! Oh, isis, ay, nagsuko-suko, sir. May mo bang musod? Uy! Dali! Dali! Dahil din yan, Almira. Inom ta. Inom ta. Yabag ka, Bidoy. Ha? Mabdos na! Di na may mo nga mo inom na! Paim na mong... Bito-bitoy. Ay, Gawas na dito, Bidoy. Gawas na. Tiwasan nag-inom dos gawas. Kay doon na may istorya ni Almira. Ha? Sige na, lakaw na. Ita na, Jalay. Itsapuin na namdayon ko. Ay! Lakaw na lagi. Ubog naman sa da. Sige na, lakaw na. Gawas na. Andam ka na ba sa pagkaon na to karon gabi, Sofia? Oh, di pa andam ka na nito niya. Sige. Rolando, nga ba excited ba kay ka anong Mercy? Sofia, ayaw hatagig ngilad nga hurahuna nga kung kaikag nga maghisulti kang Mercy. Makapahibaw mo hud kaayo. Sofia, higala mo sa unang panahon. Nganong nausab man ka kang Mercy, Sofia? May problema mi nga amo lang, Rolando. Pero kay ganahan magkakang imbitahon siya, andaman yun na mo isang lami ang pagkaon. Hiposo na ba na ako ni mga katag ninyo tingi? Sa ito yun ni Janet niyo. Nagtuo ka nga kalimtan lang na ako ang inyong panagsulti sa. Way hinungdi nga mong gipanasultihan. Musain na lang ito kiapa. Dilimay mo. Sa dili mahimo. Dilimay mo nga doon na kay itago na ako sa gisulti ni Janet ni mo. Sige na. Sultihin ako kung sa iyang tuyo ni mo. Kuan, nagpatabang lang siya na ako sa iyang isulog sa kasal. Ayaw pa makak. Huwag mo ko mamakak. Tuuin na lang ko. Huwag kay maani sa mong ipanasultihan. Kay istorya ni para sa babae lang. Hoy, Almira. Kung unsa may daw tang ipabuhat ni Janet o ni Tita Sofia niyo, kinahanglang imo ginisupako na. Ha? Ayaw pada sa ilang kadautan. Bisan unsa pa kadako sa ilang gihaylo nimo. Si Dennis. Kita na! Sir, mahimo ba magpatabang kong Almira's kusina? Ani man niya po no higala papa ni mo, si Ma'am Mercy. Laka, Almira. Ati man na og maayos si Tita Mercy. Pero wa patamahuman ha. Sir Dennis? Human sa panihapon kinahanglang magsulti ta pagbalik. Ay, may mo ba din na lang ta maglalis? Sa dayong panihapon, balikan ko din he. Aron imo kong ilisan. Ha? Naano sa ganang imong tanga-tanga diya. Unsa man? Bungol ka? Nakabati ko eh. O lagi, mabalik ko din hiyaro, lisan ka. Kana, ipamutang na ng mga platos na misa. Ha! Sa kadako inimbaya, kita rin ko tabang. Ay, nalapagpagulbol diyan ang tunya. Nga namang di ko magbagol-bol ba? Ato na matanhapit trabaho din eh. Oh, basig mahangyo na ninyo si Sir Rolando nga magpunog na katabang din eh. Na, milagro mo sugot na. Nagibabaga naman na siniya ko sa Ma'am Sofia. Oh, kang Ma'am Sofia dahil ta mahangyo. Sige dahil magbuot. Nga dili po na ng mga katabang din sa bahay nang. Mulang, murag yug siya mo sweldo nga di rama. Nang! Sa, Nang niya! Nang! unsa?
Katukogon. Kana ko nang ni. Unsa makabitoy oy nagkangkaang man ka. Mo na rin resulta sa sobrang kalaog ang inom. Ano nagkubog man ka toy? Di ka Si Sir mo... Dennis lagi wa man. Ay, sus, di ka maubuga na. 1:2 me. Si Say one is to. Usaya, duwa ko. Ahubog, bitoy. mahimo man gumabalibad ka. Ay, Pila na may pag-ingon nga di makaya sa imutihan. alik na yun. Ikaw ba? Ay, isa subo ikaw ba? Tanaw na kung mahubog ka oh. Sorry na ay. Langas kay ka. Bakit na hindi man makaya sa kuntihan. Pero Pero makaya man sa utok nga ganahan pa kuminom. Unsa ba di, oy? mo na resulta ron kangkaang ka na. Ay, sagdi lang man. Sagdi lang ko, di bitaw. Ikay kaang ako bitaw. Laog kag yung kay inom. Say laog kag yung kay inom. La. Ako dito bakaon mo dia. Nasibat na yun. Sige, kaon na, oy. Batiya, batasan. Ano nang pasibaton mo kunin mo nang? Kung saan naman ko dito, ha? Ala. Dili na sudaan, tanya. Uy, uy. Mahayo na. Kay may tabang ka din ni Almira. Kuan. Na, nagpatabang ko ma'am oy. Kaya di mo da ako ra din eh. Bitaw. Daga kay lutoon. Bitaw, ma'am. Almira, anda man ang lamisa sa lona, ha? Ad tumidito man hapon. Dali, sunod na ako. Oo, ma'am. Lah. Nang niya. Wala gi maning ka si Ma'am Sofia kang Almira, no? Maayo kay gisolob na ni mo akong pinalit nga duster. May sugo. Naibaw Ah, ka na si mo buhaton ko ng gabi, ha? Oo, ma'am. Kinahanglang basod sa imong bulsa si Mercy. Gusto ko mahibaw kung unsa iyang plano sa pagbalik din sa kinabuhi namo ni Rolando. Bisang unsaon ako una-una. Nagduda gyud ko nga doon ay nagpaluyo sa iyang papakigsuod og balik ka Rolando. Mo sa tanan niyang isgutan nga mabatian ni mo timan igyod, ha? Oo, ma'am. Ikaw nga akong spy sa plano anang Mercy. Sutihan ta kas tinuod kung ganong dili ko ganahan anang Mercy. Kaya naman di ay, ma'am. Nakasaba siya ni mo? Traidor na si Almira. Traidor na siya sa asawa ni Rolando. Sa amahan ni Dennis. Unsa? May gibuhat siya sa unang asawa ni Rolando. Unsa man, ma'am? Ay nalagpangutana. Basta kaibutang si Muhuna-huna nga dili kasaliga na si Mercy. O kay suod man mo si Rolando, kinahanglang imo siyang bantayan nga dili makabuhat og dili maayo ka Rolando. Og ingon man namo ni siya de. Ha? Pero nga no inyo pa man siya giimbitar. Nga traidor man ka na siya. Almira, wa ka pa makailaan ng Mercy. Usang ayaw gid pa kumpiyansa ng bayhana. Basta mauna tayo at sabot, ha? Bantay ang tanang liho ka ng Mercy. Nana ko, sir. Magilis ka na. Ay, lo. Pagkatuog mo, Dennis, Sir Dennis, yung wheelchair. Nahumot sa singot ang yung pulo. Ay, pumadi maon ang aircon. Ang yung agtang basa kayo. Magkuha ko labakara. Nagawa ko. Ay. Mitiwas ko kag inom nga ikaw lang. Ay lang pumunta na diya. Sige na. Ito na ako sa banyo. Sige na. Ngano nakubog man ka nga doon naman may bisita. Ay lago pagreklamo. Mo inom na kong tambal. Sige na. Iguan ako. Oh, nana. Ay. Paagasan ako shower. Patungod na. Kitang doang maligo. Oh, unsa? Hoy. Hoy, ay tako kabuang iha. Bibalik na sa kanimong kamal dito, da. Uy, nalipong ko ah. O, nililipong ka. Gila lang imo kong ligoon kay naglain akong oh. Ha?
Ha? Nakasabot ka? Kasabot ko, oy. Saan na nimo? Kanina hinahitabo nimo ba? Napatuyan ka lang si Magibati. Bahala ka diha, oy. Uy, Nga nung taong Almira! Ha? Ikaw ba? Asa man ka? Ko! Buhay na ko kamot, sir ba? Sobra na ka? Di, Naglabag din ako o ninyong pamilyahan mo. Like mo mamatasan. uya, maglaba din mo. Unsa man? Ha? Mga Unsa? lang taong ko, oy. Ay, din ninyong puni. Sige na, kaligo na diha. Eh, Uy, ko ba? paikap pa ko sumutian, bi. Ay! Asa ka magikap agatiyan? Dako na hindi yung tiyan. Ha? Kaya nga naman eh. Sa may pagtuunin mo sa kuntiyan, di na lang yun mo tubo. Ay, Bi, sige na. Kaligo na din, Sir Roy. Bastos ka, magmakainom ka. hoy. Gisiguro ko lang ha. Kung tinuod ka baging mabdos, Sukoday ka. gawas na. Maligo na ko. Oh, bastos ka da. Sa mga nasusawa to daw ng kalitan maghikap akong tiyan. May nalanggani kinatao jud akong tiyan-tiyan gipalit yung mga paparan ako. Sofia, tanawa kon angayan bigod ko nining akong gisulob na polo. Wow, gwapo ka kay Rolando. Pero karon pa ko makamantay ni mo nga concern sa imong itsura. Kinahanglang presentablita sa atubangan ni Mercy. Basig unsa na na, ha? Kasluno na ta, Sofia. Busa, wa ka na angay pang kabalakan ako. Oh, ikaw, good. Tanawa sab ko kung angayan ba ko ini akong gisulob. Angayan ka na. Batanon ka paghihapong tanawon, Sofia. Salamat. Atol ko na si Janet, ha? Kung ready na ba siya? Di pa ko ready, mi, uy. Naproblema ko sa akong gisulob. Bisan giputusan akong maing akong tiyan, pero mutoy bugi hapon ning. Unsa man mo isulob? Kanang blue eye. Kanang blue nga naa sa kama. Uy, kalimti una pagsulob ang mausapot, Janet. Mabuking ta na kay fitting ka nas lawas ni mo. Naunsam ka. Pero di ko ganahan nga magsulob og luwag na sinina. Ayaw pagsimina. Pagkarsuris o pagpulo. Unsa? Sige na, lihok na diya. Kay mo'y gusto ni Rolando nga magtapok ta sa salas pag-abot ni Mercy. Ay, Nana, gwapo ka na. Ayaw ba? Ay, kugululoy ha. Luluhi. Kayungit ka lang. Yan sa mamagawas na ta. Ay, Nagpaabot to sila nimo sa sala, oh. Muna gusto ni Sir Rolando ato ta sala. kalamang padlok sa umuda. Sige. Ito na ning wheelchair. Angayan ba ko sa gisolo, Janet? Oh, mami, angayan kaayo ka. Sir! Sir. Andam lang lamisa, sir. Maayaw kay ni Akabitoy. Sige, sir. Sugata sa gate si Mercy. Ay, Niya na kuno siya. no problem, sir. Okay! Sama ka! Oh, Bitoy! Sama ka animala ka! Kung salidam kag imo. Ayaw nagpagawa sa tahanan, Rolando. Sorry, ma'am. Buwan, ako na rin masugat sa bisita, sir. Ayaw ko lang. Sa madya, Bitoy, pagpuyo. Okay. Siya na tingali ron. Hala, lakaw Almira. Ikay ablis pultahan. Og ikaw, Bitoy, tago dito sa loyo kay ugma taka panitan. Tago na ko. Di mo kita na ko. Pantay mo, ha? Almira, usa pa ba ipaabot ni mo? Ablihin na pultahan. Oo, ma'am. Oh. Yapag, Miss Bitoy, uy. Uy. Hello. Good evening. Ako si Mercy. Ikaw?
Kagwapa ni mo. Yeah. Salamat. Kinsa ka man sab? Ay, sorry. Ako si Almira, ang yaya ni Sir Dennis. Adali, sud, ma'am. Thank you. Welcome sa kong panimay, Mercy. Oh, hello, Rolando. Kumusta ka, Mercy? Well, okay ra. Biyuda na. Maong makalaag-laag na ko kung nasa ko gusto mo laag. Mao ba? Mas may tingali nga ato lang to sa kananan mo padayon sa atong paghimamatay. Time pa, hi man si Dennis. Gusto na kong makakita ni Dennis. Yan ako, tita. Dennis? Usay nahitabo nimo. Dennis. Na, Tungod sa akong bisyo, tita. O tungod sa kagahi sa ko. Maong nidisgrasya ko og naputlan kong tiil. oh my God. Wa ko magtuo nga mahitabo na nimo. Ay na lang kong kaluy, tita. Almira, ito daw ko paingon sa kananan. Yes, sir. Tuod, kumusta na kinabuhing biyuda, Mercy? Okay ra. Naigamay na sunod. Igo-igo yung kapalit og yuta. Pastilan. Wa ko magdahom nga ikaw ba ang mapuli ni Belinda, Sofia? Ikaw rin nag-ingon sa anong panahon, ha? Nga ang gugma o kapalaran dili ginato mahibawan. Gusto ka, Mercy. Pero, usa may mong plano karon, ha? Nagplano kong dili na mo balik sa gawas. Anhin ako din magnegosyo sa Pilipinas. Hello? Kinsa ba sa ning guwapang dalaga? Ako siyang anak, Mercy. Anak? May anak ka na di ay, Sofia? Og ikaw ba ang amahan, Rolando? No. Dili ako. Kadaghanan ako mahibaw eh. Okay ba lang kung mahibawan kung kinsay iyang amahan? Ilubong na nato ang kagahapon sa kalimot, Mercy. Mao ba? Kung sa ba ang kagahapon? Iyan na lang tos kagahapon. Ugwa na labon sa atong karon. Sige na mo. Guwang na siya pero Pangaon lang mo. guwapa kay siya. Huwag kita'y mahibaw kung kinsay mo amahan ni Janet. Pero nga nung gusto man ni ilimod ni Mama Sofia ang tinuod niya pagkatao sa mga amahan. Nandiyan ka. Bitay! Jesus. Nanasikan ni mo kapuang! Ano mo tingo mo yung kines? Doon sa kundungkan. Ay, sama ni siya. Ganahan sa kusbaw sa mundunggan lang kayo. Humakyaw. Ay, nagkukubugal-bugal. Tilaan ta ng dunggan mo, be. Tilaan ta. Giro, hapakunta ka ron. Tansa mo ka, oy. Ganun tago-tago mo ganyan eh. Sa'yo problema na mo. Naniid lang ko nila. Ay, langas niya. Ha? Need mo ka. Tanawa ko bigit siya yung kisanod. Ay, langas lagi. Ikaw kahubog lang yapon ka. Kamay. Ikaw, papay ko ay pabadlong. Lagi. Dekana sa limang pangutan na, oy. Bisita diri. Tanaw lang diha. Ano lagi na? Ay, lagi pang langas. Kaya mag-andam ako sa ilang kape. Ako ra ba gi-assign ni Sir Rolando ini? Ikaw good. Kaya sabay nagtimpla din yung aning kape, ha? Ako dali mga ipasaylo ni mo kung ka makauyon sa templada ni Almira, Mercy. Ako ang nagsugo niya nga timanon ang atong kape. Bati man gud na siya nga mo timpla. No. Okay kayo ang timplada. May pagkatimpla. Daganag na kamahuan si Almira, tita. Kasaligan siya sa daghang butang. O gwapa siya. Gani, dili siya bagay nga himong maid. Oo. Mas maayo niya nga himuong dancer. Janet!
Naunsa ng baba mo? Janet, mahimo ba? Ayaw pagminaldita. Da, di lang ko kapugong, mami. Nasuko ka niya to, Almera? Karaan na maong isyu. Busa din na mayong hisgutan, tita. Ato, tita. Asa ka man magpundo karon. Asaw sa kahotela una, pero ugma matugo sa probinsya. Ganahan ko, doon ako'y nagustuhang luna sa yuta. Nga tuwa sa probinsyang ako yung nagustuhan sa Batanon pa ko. No ba? Humayo ka ng mong plano. Tuod, kumusta ng hardin, Rolando? Kalimta na lang naghapon, Mercy. Mahimo ba? Mag-isgot na tagbahin sa mga kasal ni Rolando, okay? Almera! Almera! Sir Dennis? Ganahan ako musuod sa kwarto. Oh, okay, sir. Hello, Almera. Hello, ma'am. Ako na niya to si Sir Dennis yung kwarto, ma'am, ha? Ngano may puwag man kanila? Di ko ganahan makigsulti ni Tita Mercy. Nga naa si Tita Sofia o si Janet. Naglabad akong o nila. Buotan lagi siya, no? Si Ma'am Mercy ba? Oo, buotan siya. Gani, siya ang gusto na ko nga mamahimong ikaduhang asawa ni Papa. Kay kang Tita Sofia. Ha? Tungod ba kay maldita si Ma'am Sofia? O sana. Pero, wa ko kasabot kung nganong si Tita Sofia ang pakaslan sa ko ama. Tagin na lang og lang hikayon si Ma'am Sofia. Basin pa di ay. Kung mausab na siya, kung makasal na sila kung imo amahan. Mami, ngano ikaw na bala ang nahibilin dari sa lamisa? Hain man sila si Tito Rolando. To, ana. Gidagit na sa salbahis nga Mercy. Unsa? Paano may palit pa mong ginabayhana? Ay, wala na problema, mami, oy. Human sa inyong kasal ni Tito Rolando. Wiset. Ay, hain man lagi dahil sila si Tito Rolando katong imong best friend sa una, mami. To ang bagagnaw. Nagpauban yun ni Tito ni Rolando sa karaang hardin. Unsa? Musugot na dahil si Tito Rolando nga sudlon ang karaang hardin. Kamahanay ka kay tingog bayana. Kay gupon yun ni Rolando ang iyang balaod. Paano dili ka magin makabaliban na ng Mercy, Rolando? Nganong nasugo ka, Sofia? Tungod kay dili na ni mo pasudan ng hardin ni bisan kinsa. Kanang hardin ni Melinda. Nga karong ganong misugot pa kadadon siya dito. Wa mi musod sa hardin. Diha rami sa gawas. Wa pagyapon mausab ang balaod dining maong hardin. Dili ni mahimong sudlon o hikapon ang maong hardin. Ang atong kasal mo'y huna-huna, Sofia. Kay doon na lang kayo kini. Miss Janet! Oo, saman! Ang sinsin sa kong sininga. Dali, pagitag alpiler. Dali. Oo, kajut lang. Amira? Ma'am! Ma'am, kajut lang, ma'am! Wow! Bukuha ni mo si Nisi. Bayat mo kung magtanaw ni mo. Di gwapo kay ka. Ayaw kog bugal-bugal yun. Dennis, dali na. Di daw. Mag-una na tayo sa simbahan. Ma'am! Ma'am! Nana, ma'am! Wato na ako si Almera. Kinahanglang niya siya sa kong kilid sa tibuki gayon. Almera! Almera! Dennis, ayaw kasuko. Papa, ganong pulos naman lang na sila Almera. Ako man kanang yaya si Almera. Unya nga nung mo-appeal man sila sugo nga naamang ka sila mo-assist ng mga sinuhulan. Nangigi ka, Dennis. Wa ko mangigi. Ang ako lang. Nga lain na lang unta ang ilang sugoon. Aron di ko maglisod-lisod din sa paglihok. Ay, kalma na siya. Huwag ka maglison niya. Mga kunsam. Ay, hilom! Hilom diya bito, ya.
Ito hilong to. Pilong ka toy. Lakaw bitoy. Ato sa Almira. Panhiya. Ah, yes sir. Ako siyang pahinion. Ako siyang pulihan siya ang gibuhat karon sir. Ayuha pag-arrange sa akong buda sa Loyo Almira. Oh, ma'am. Nana, ma'am. Maayo na. Guwapa kay ka, ma'am. Dibaw ko. Congrats day, ma'am, ha. Almira? Ayuhan ng zipper sa akong likod, be. Miss Janet, sobra naman nakapiit ang imo si Nina. Ayaw pagbuot. Pero, mapiitag mga imong tiyan, oh. Ayaw panghilabot. Kung dili ka gyud gusto maklaro na pagbutang na lang og kanay ikaw sapaw nimo, sure ba? Ibutang na si mong liog, aron matabunan na imong tiyan. Ngano bang magbuot man ka? Janet, gusto si Almira. Tumana ang yang gigon nimo. Kalagot, oy. Kanahan magidunta ko nga haom kayo sa akong lawas ng akong sinina. Kinsa na? Ako ma'am. Dihala ko ha. Hoy! Bastos katabuka ka! Ay, kailis din mo ma'am. Pabutaw nang musugot ni musod ka! Li na ko gamay ma'am. Li karon. Unsa man ako ma'am, nga importante magay akong tuyon nyo karon. Unsa man na ka-importante? Ay ma'am, gipatawag si Elmira ni Sir Dennis. Og panaog ko lang mug panaog ko lang kuno muglaing kay wala mo niyo silduy si Elmira para ninyo. Yaya naman siya ni Sir Dennis. Ako ni Oh, yung susuon na nang imong simod ng buka ka. Kahilas ba ni mong manulte, ay? Bantay ka lang ginako, ha? Ako lang ingnon si Sir Dennis ba nga. Ako siya ingnon nga. Dili pa mahimong sugon si Elmira kay gisugo pa. Lakaw na, Almira, lakaw na. Ma'am? Eh, nadlok po ko din. Kuhan, ma'am. Tinood ka, ma'am? Oh, sige, lakaw na. Ay, paglugi. Ma'am, ako lang suguha para ni Elmira. O sa may sugo, ma'am. Daw, day, lakaw na day ikaw. Kay, may aksyon na ba itong pulbo ang kaspa ni Sir Dennis? Day, lakaw na day. Ma'am, ato na ko, ma'am, ha? Ato na ko, Sir Dennis. Ma'am, Ayaw kay nagkabuwag na ginang duha. bitaw. Di ba na ko anak dinis? Tilaw-tilaw ra ng iyan ni Almira, ay. Bitaw, tilaw, bitaw. Matiasan yung batasan, ma'am, oy. Ono! Ay, musulti lang ko, ma'am, pag ganit paglakaw sa inyong giyay. Parusol ka buanga Sa ka. inyong katubang mo ba? Inyo mo ding libak. Kung may kayo magbatasan, buutan kayo mo, ma'am. Hoy, animal! Ay, pagbuot niya, ha? Lakaw na. Kutawi ko kape. Oh, kana rin yung sugo, ma'am. Okay, pero, ma'am, cute ka, ma'am. Tanaw ko rin mo karang puti kigastanan. Hoy, tambok. Friends tayo nyo, how much ka sa Tambok! lora? Animala ka. Pagkinto og maayo kon makasal Miss Orlando, ha? Kay piti ka ginako kung sipiat ka. Anindot. Ug tanang imong bastos nga baba, ha? Minusi na. Kay lagpot kay kaining baya. Kun ako ng mami ang Rayna din he. Sige, ma'am, buhatan ninyo. Tangiduta, gini yung batasan, ma'am. Ay, ganahan kayo. Hilam! Mga guwapa, bigigay mo. Ano, tanaw ko nyo. Guwapa, gini tanaw. Swerte gigay si Sir Orlando, ma'am. Nga ikaw niyang mahimong asawa niya. Basta guwapa, di mo. Jesus! Klaruha ra sa gamusip-sip ni mo bitoy, oy. Di, ma'am. Hoy, lakaw na. Lakaw na. Kuhain ako kape. Ano, ada yun? Yes, ma'am. Sir Dennis? Naon sa baga? Anong wa pa man ka makailis? Kuhan, walang gupaning ka, good. Nagatiman pa magkuko nila ni Ma'am Sofia o ni Miss Janet, sir. Nag-aaway pa ginuhay mo? Kuhan, Makalagot ni bayana pa. Ang iyang trabaho din mao ako. Pero mo atiman pagid siya lang tao. Dili mo sa laing tao si Tita Sofia ni Modines. Umaabot ko na siya asawa. Basta. Pag-hire mo og makaatiman nila. Og ikaw, Almira. Kinahanglang ako lang ang imong atimanon. Nakasabot ka? Musa ba ka? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, Almira? nakasabot man. Gusto na mo, anak. Almira, lakaw na. Pagilis na, Almira. O patiman sa imong make-up. Oo, sir. Dennis, ano bang init man gihapon kag sinultihan ni Almira? Kinahanglan og disiplina ng bayhana. Aron magtimaan pa.
Umaabot na siyang inahan. Busa kinahanglan tarungon na niya ang iyang utok. Gusto na nang imong sapot, Dennis. Huna-huna nga adlaw karon sa akong kasal. Busa hatagi ko og tamis ka pahiyom karong adlaw. Sorry, Papa. Dili lang ko makasabot usaya sa gusto ni Tita Sofia o Janet. Init kay sila o ni Almira. Wa sila kauyon nga ako ning yaya. Pero kung makasugo silang Almira, sobra pa sa katabang si Almira. Gusto na, Dennis. O sa resolba na. Mag-hire ko laing katabang mag-atiman rin nila. Mas maayo, Papa. Kalimti lang una ng mga butanga. Ang akong kasalang una nga itong atubangon. Salamat! Sige, ato na ang tanan sa mansyon, ha? Mag-aabot na dito sa pensyon. Sir Dennis, mapauli na ba ta? Dili pa. Anhiun na ta sa simbahan. Ikaw, God. Amo bitaw ka na ako, ikay bahala Pero, kung ganahan ka ani ka din o di anita. Pero ina lang kung mulakaw na ta. Masa, ani magyudo na ta din ka. Sir! Samantahan ni Sir. Tuwan naman sila. Saman, inom ta. Uy, Wata na lamis sa sakyanan si Almira, Bitoy. Sir. Serious lagi ka karon, Sir. Stoy! Ikaw pa. Ano na pagtabi diha, God? Day Almira. Ako, Ais. magpatuo magigun ni mo kay tarong biya kayo ka. Pahagin mo karon di eh. Is go maybe. Joke na sila. Butod lang kayo mong tiyan. Bitoy lakaw na ha. Oo, Day. Bitaw. Basta ikaw, wala ka na ko. Sir, ano ko din, Sir? Magunsa pa mata din niya sa simbahan. Mamatis kami ngaw din eh. Sige. Ikaw mahibaw. Hoy, kamong mga inday. Lakad mo sa inyo mga pwesto. Kamong doha sa mga ridwain mo, ha? Bantay kinyo nyo ang mga lamis, ha? Yes, madam. Agoy, wana. Misugod ang saka akong kabuhi. Nga asawa na gani si Rolando, Ma'am Sofia. Ay, makalabot. Di ba ko makainom og wine, oy? Kay mo dako man og samot ang akong tiyan. Excuse me. Diyan ito ang imong nga, no? Oo. Oo. So, day kang amiga sa akong mami? Oo. Suod gid kaayo. Mga dalagita pa mi hangtod ni nahingkod ming mga daga. So, daming daan. Mao ba? Mahimong mangutana? Unsa man na, ma'am? Kinsa may ngaan sa imong amahan? Wa ko mahibaw. Unsa? Wa ka mahibaw? Buti pasabot nga wa mo sulti nimong imong inahan kung kinsa ang imong amahan? Wa. Ihatod ako glaho sa akong kwarto, Almira. Yes, sir.
Excuse me, ma'am ha. May sugaton lang ko. Sige na, Almira. Di lang ka mo palipay si mong bagong opisyal nga mama? Dili. Hello, Dennis. Diin man ka. Ganong karon pa man mo? Unsa man? Check-in pa mo si Almira? Uy, bastos. Pahawa diya sa kuwa tabangan. Pahawa! Dennis? Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahal? Magbut ka sa kasal nila ni Sofia ug Rolando tungod kang Dennis? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati soban pa mga sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. Galit sa RMN Drama. At ako bawal ang dinadasal na. Hello mga ka-listeners, good evening o ang oras ay kaya itong vlog kay hapon ni siya noon niya karon kay nag voice over man ko good evening kay ang oras nga nag voice over ko alas 7:55 no hapit na alas 8 mga ka-listeners sa kagabion unya pasensya kay di lang ko magpakita ron no kay kuan sa tawagan ng stress ug dagway kay nanikamot lagi maka-edit mga ka-listeners ba noon mo na nga balik na sa kog stress kadlawon matuog ba naka-edit na ko sa drama no nya kining ako video sa pag December pa nga video mga ka-listeners no kaya nga unboxing nya ako lang gi bus oberan para makabasa ko sa inyong comment no kay daghan na kay comment nga wala to mabasa no nya kining uban ako na lang ni siyang i-shout out diretso kay dugay naman kay ning uban no mga 1 month na nakalambay ba wa man ta kabasa sa inyong mga comment mo na ako na lang i-shout out diretso no ang bag-o na lang nga comment mo ay akong basahon mga listeners no yang una na akong i-shout out si Ma'am Isim no sa shout out ni Ma'am Isim no salamat kay Ma'am sa kanunayng pagpaminaw sa mga drama niya si Luz Biminda Orales shout out no salamat kay sa imong makanunayong pagpaminaw ug si Rose Antomabien salamat kay no kanunay naminaw ni siya ug si Mayla Tuyak kanunay sunod sa itong mga drama niya si John Matt Lubaton akin akong basahon ni kay ning request mo ni siya ako lang nito bagon mga ka-listeners ingon siya nga boss pwede request dag-om sa duha ka langit thanks in advance boss dugay na ko pangitaan na mga ko pasensya John Matt Lubaton no kay dili kompleto akong kopya ni akong file kung hindi ko ka upload ani kay lisod man og mag-upload kunya di mahuman ba na nga may ko pasensya John Matt Lubaton pwede ka mo request ni ani ni radio drama Bisaya no kay basig naa siya ni no kay kung halos man ang file kompleto ba no basig maka-request ka dito o kuan siya maka-upload siya no i-try lang John Matt Lubaton no sa kang radio drama Bisaya basig maka-upload siya ng drama kay wala gid makompleto akong record ani akong file ani sa una ug si Romelia Mona shout out salamat is pagpaminaw sa mga drama no nya si Cecil Vivas mauman gyud ko og panghinlo sa akong balay basta maminaw ko sa imong drama sa kahanginan salamat kayo Cecil Vivas sa imong pagpaminaw sa mga drama Silin Campulo salamat sa drama boss way sa payan diretso na nako dai kay 1 month ra ba ni kayo pakaita sa new comment no shout out na lang diretso shout out ni Mernali Jim Peruso salamat sa pagpaminaw Mernali Jim Peruso nya si Romelito po shout out salamat sa pagpulat aning mga drama no kining buwak na salamin si Mary Ann Hope salamat kay no kanang may gini siya nag-comment no duha na yung comment dai nya sa mga new siguro na upload ni siya comment ba shout out ni Nilsa Tabigi no kanunay sad nga naminaw nya si
Jmar Lopez, salamat kay naminaw siya sa dramang Mangtas. Nya si Nilsa Tabigi, naminaw siya sa katapusang sumpay sa kinsay akong piliu, no. Si John Matt Lubaton, naminaw siya sa dramang Mangtas, no. Nya mga ko pasensya nga di ko kakuan sa imong request nga dag-om sa duha ka langit, no, kay di kumpleto akong file. Si Nilsa Tabigi, no, nag-atang din siya kanunay aning buwak na salamin, no. Daghan kasi comment, no. Shout out Nilsa Tabigi, no, salamat kay sa imong pagpaabot. Si Jean Anunciado, waiting for part 6. Nahuman na nino kay na-upload na naman nato ang part 6 hangtod sa 9. Nalit na kog basa, no, kay 3 weeks na ni na ago nakalabay. Si Juniper Patulumban Kuya Jan, may buntag gotsing uman. Antay ako sa next episode. God bless always kita dyan. Salamat kayo Juniper Patulumban, no, sa imuhang makanungayong pagpaabot sa itong mga sumpay sa drama. O God bless po nimo, no, og Happy New Year. Nya si Romilito, naminaw gyapon siya sa buak nga salamin, no. O si shout out po Romilito, no, og ni shout out ni Rob Sinubas. Hello Sir John, request Veronica please idol. Wala po kung nakakumpleto aning drama. Mga o pasensya Rob Sinubas, no, kay wala gyud ko ana. I-try lang request sa kang radio drama Bisaya basig makakuan siya. Maka-upload siya ng drama, no. Try lang, no. Nya si Bambam TV, no, naminaw po siya sa aning dramang buwak na salamin. Nya si shout out, no, Bambam TV. Og shout out po ni Robert Hamilton, naminaw siya sa Swerting Di Malasa. Og si Eileen Loriaga, naminaw siya sa part 5 ning buwak na salamin. Nya si Bambam TV, nya naminaw siya sa aning buwak na salamin part 3, no. Hayang comment, no, nasa part 3 ni nga comment niya. Gina-download yun ako imong video idol para makapaminaw lang ako sa inyong drama. O ginala ka ng emoji nga nagto ang luha, naghilak yun. Salamat Bambam TV, no, sa imong makanunayong pagpaminaw sa mga drama. Si Robert Hamilton, naminaw sa dramang Mangtas part 1, no. Salamat kay sa mga sticker nga heart, no, pagkabuok. Naminaw siya ning Mangtas nga drama. Si Initial Shimudet, naminaw siya sa aning part 5 nga buwak ka salamin. Ay, comment niya na sa part 5, no, 2 weeks ago. Late mong tagbasa, ato na ning basahon tanan ng shout out, no. Shout out nimo Initial Shimudet. Shout out ni Roland Escogonon. Naminaw siya sa part 6 ning buwak ka salamin niya. May mga 5 ka heart nga sticker yang i-comment. Shout out nimo Roland Escogonon. Roland Kugonon. Si si Rohan Ninyo Isaac, naminaw sa aning buwak na salamin, no. Nag-comment sa aning part 6, no. Salamat kayo, no. Shout out ni mo Rohan Ninyo Isaac. Salamat sa pagpaminaw niya si Initial Shimudet. Paspasi ang 7 idol, ha. Abot na tas part 9 na karong part 10 na tanong. Malit kong basa. Salamat kay Initial Shimudet. Niya si Mayla Tuyak. Merry Christmas idol. Merry Christmas po Mayla Tuyak, no. Happy New Year. Late kong basa, no, sa inyong mga greetings, no. Nya si Cliville Albero, Merry Christmas dol. Nindot yun nga drama. Nagsubaybay ko sige ko hulat sa sumpay. Salamat dol. Salamat po kayo Cliville Albero. Salamat sa pagpaabot, no. O belated Merry Christmas. Merry Christmas ang yapon kay matod pa sa kanta, araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Araw-araw Pasko. So, Merry Christmas, Cliville Albero, Happy New Year, no? Salamat is papaabot sa mga sumpay niya. Initial Shimulit, wow, naanan jud, thanks idol. Binimoji nga nagpahiyom. Salamat kay Initial Shimulit, no, sa pagpaabot ano itong mga dramang ina-upload. Si Marian Laborte, mayong hapon sa Pilipinas. Merry Christmas idol. Always waiting sa imo vlogs. Watching from Osaka, Japan. Nadyo'y vlog sa Japan. Huwag na itulo ka heart, no? Salamat kayo. Marian Labortino diya sa Osaka, Japan. Merry Christmas po nimo diya, no? Happy New Year. Salamat sa pagpaminaw sa itong mga drama. Diya, si Margie Jimina, Merry Christmas. Kuya, thank you sa pag-upload another episode. Salamat po nimo Margie Jimina, no, sa kanunay pagpaminaw. Diya, si Mernali Jim Peroso, idol, salamat sa parsec. Shout out idol from Qatar. Shout out nimo
Mernali Jim Piruso no diya sa Qatar no. Salamat kay sa imuhang pagpaminaw. Si Green Dagul, good morning from Qatar Idol. Always waiting sa imong new upload with Duha ka Heart. Salamat kay Green Dagul no diya sa Qatar. Salamat kay sa pagpaminaw. O Happy New Year nimo diya no. Si Eileen Loriaga. Shout out nimo no. Naminaw siya sa aning nag-comment sa aning part 7 no sa buwak na salamin. Nya si Marge Albero. Na-update na gid ang episode 6 sir. Salamat kay Princess no dayon ang episode 7 sir with emoji nga nagngisi no. Nabot atas partner niya karon party at Marge Albero no. Salamat sa imong pagpaabot. RG Sanchez Pukong. Ay salamat na nagyud kadugayan na pod sa sumpay dolo sunod dayon ang next part dolo sa taon gid sa taon gid usa na sundan ba. Kinsa kayo RG Sanchez Pukong no. Dugay kita nakasumpay no. Namo tay mga pagtinulang adto ko mga nami mga yatubang problema nya. Kuan sad bisang masakit sa tayo na nagpahuway mga listeners no? Salamat kayo sa pagpaabot RD Chances Pukong no? Si Janet Bangkong may gabi dia ni mo brother dyan. Salamat kay Janet Bangkong no? May gabi isa din mo no? Ang oras diri alas 8:05 na sa kagabi no? Janet Bangkong salamat kay sa imuhang pagpaminaw no? Paabot sa drama. Si Rose Antomabien. Salamat kay Sir Jan. Dugay na ko paabot aning sumpay Sir Jan. Merry Christmas sir. Merry Christmas po nimo Rose Anton Mabien no. Ug Happy New Year nimo diha no. Salamat kay sa pagpaabot sa drama no. Si Nilsa Tabigi nana jud update sir. Salamat kay maayo untag mo more update pa sa mga parts. Sige jud ko hulat ani nga drama. Merry Christmas nimo diha sir. Listening from Southern Leyte, St. Bernard. Salamat kay no. Ulit sa tabigi no diya sa Southern Leyte, St. Bernard no. Merry Christmas nimo, Happy New Year. With duha ka emoji nagpahiyong na yung comment o na heart no. Salamat kay Nilsa Tabigi. Nya si Jean Ruiz no. Thank you kayo Sir Idol malingaw ko ning dramaha ba with emoji nga nag-heart no tulo ka book. Salamat kay Jean Ruiz no. Na nalingaw day kaning dramaha no. Makalingaw bitaw po ning dramaha kay napoy sagol katawanan ba no. Makawa og problema no labi na kay gipang trabaho ba. Malingaw kay si pagkatawa to si Aldwin Nakurda no. Basta na sa mga drama katawanan yun. Noel Estupito na part. Salamat kay Noel Estupito sa pagpaabot no. So shout out nimo. Happy New Year, Merry Christmas ug Happy New Year. Nya si Romelito, thank you sa pag-upload sa part 6 sir. Merry Christmas. Merry Christmas po nimo ug Happy New Year no. Nalit mo yung tagbasa ninyo kay 2 weeks ago naman yung mga comment ninyo. Ako lang dyan yung tagdog basa para di dyan mausik ba. Kaya gihaguan sa ninyo niya og type no. O shout out ni Romelito nya si Jobert Bagyo Sumundong. Shout out sunod episode boss ug maayong Pasko ug Happy New Year. Shout out nimo no. Shout out Junbert Bagyo Sumundong. Merry Christmas po nimo ug Happy New Year no. Salamat kay sa imong kanunay pagpaabot sa atong mga upload no nga drama. Nya si Ira Mitikson makairita man si Almira namuwag ng emoji ba mga naglagot ba. Salamat kay Ira Mitikson no, sa mong pagpaminaw. Katawa man si yung comment ko si Noel Estupito no, ning katawa siya ha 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 chill lang ma'am mas nindot pa dun sa tunga-tunga na episode hihi. Ni reply po ni si Romelito magbalik sila Almira ug Dines. Updated gini sila no nagatang gini minaw gini sila kay Sweeto ba. Salamat ninyo no. Nya si Jocelyn Infante shout out no. Shout out Jocelyn Infante. Lord, salamat sa sumpay. Lord, pwede imo na sumpayan ang drama nga ako imo bang higugmaon kay nindot na gyud to. Salamat Lord. Nasumpayan na nato no. Nya ato na po nang sumpayan pohon. Salamat kay Jocelyn Infante no sa imong pagpaabot no. Sa sumpay. Ug si Charlie Burdan pito ka emoji ni nagpahiyom you know. Muli paayon ni Charlie Burdan no. Naminaw sa atong drama nga i-upload. Salamat Charlie Burdan no. Merry Christmas and Happy New Year no. Signalit at greetings pero kamo mo malit kay kuan mo ni Christmas man nga panahon ninyo mga comment no. Ako'y nalit og basa na kay na may kanta nga araw-araw Pasko. Merry Christmas gyapon no. Merry Christmas Charlie Burdan ug Happy New Year no. Nya si Gina Narbasa Lopez, Almira
Wrong, bitoy correct. Salamat kay Gina Basal Lopez no sa imuhang pagpaminaw ning dramahan no. Nya si katawa na po si Noel Estupito no. Salamat ninyo ga updated yun mo ning dramaha ba. Si Charlie Burdan ang asinda Esmeralda mga pasensya Charlie Burdan no. Dito nga ni request sa kang kuan sa kang radio drama Bisaya kay balo jud nga kompleto na yang kopya ba. Nya ko kay kulangan akong mga file magud pasensya kay Charlie Burdan no. Happy New Year ni mo no. Merry Christmas ug Happy New Year. Marge Albero kalagot ni Almira oy magpatara ra pud hay. Mao gyud. Oy ngani gini mga bida ba magpadagdaog ba. Pabag magpadagdaog na sila mo na sagaran sa mga bida, masalida man o drama magpadagdaog no. Bakoy writer utrohon ako ba aron pinalahi sa ba no. Ang bida isu kayo. Bitaw komedya ra na kalisinas na yana dyan ang drama para napoy thrilling ba no? Kung ako'y writer mo dili ko ngayon mag-writer mga kalisinas kay utrohon yun ako ba para pinalahi ba sa mga kalisinas no. Salamat kay Marge Albero no sa pagpaminaw niya si Jenis Miro. Merry Christmas sir o Merry Christmas po nimo Jenis Miro no nya Happy New Year sad. Si Marian Laborte, hello, Merry Christmas. Kung naitulog ka heart yung comment. Merry Christmas po ni Marian Laborte, no? O Happy New Year ni mo diyan, no? Salamat kayo sa imuhang pagpaabot sa mga sumpay, no? Si Rainy Salunay, sign of prayer, no? Pagkabuok, no? Salamat kayo, no? Mo na ni. Hindi ka comment, nagdirin na sa part 9, eh. Happy na tamaw man, nagbasa, no? Medyo taas-taas yun yung pagbasa ng comment ron mga kalisinas no mga pasensya kay nabulto na to ba nausa yun na to tanan ba pero sige lang kay panagsara man to no kay sa man na umanta karabasa sa mga niaging vlog no shout out mo Rangi Salunay no Merry Christmas ug Happy New Year nya si Janet Bangkong Merry Christmas sa imo dia brother Merry Christmas po nimo Janet Bangkong no Happy New Year. Salamat kayo no, sa imuhang makanunayong pagpaminaw niya si Nisyol Simudit, si Bitoy na lang dyan makalingaw. Tulo kay mo dyan nagbahakhat ko katawa ba. Mao gyud tinuod yun no, makalingaw si Bitoy ba. Salamat kay Nisyol Simudit no. Si Jean Ruiz, Merry Christmas, Happy New Year. Uy, Merry Christmas po Jean Ruiz no, Happy New Year. With emoji yun nga nag-heart no, yan nasa heart niya nasa nag-celebrate nga emoji no. Salamat kay Jean Ruiz no. Na makanunayong pagpaminaw. Initial simulit makalagot naman yung dramaha. Busit po ni si Almira na naglagot na si initial simulit. Relax lang initial simulit no. Salamat kayo no sa imong makanunayong pagpaminaw. Si Japit Kulangko ang sumpay niya idol. Mauna ng sumpay no. Shout out nila no. Japit Kulangko, Merry Christmas ug Happy New Year niya si Chris Lunisa. Salamat episode 7 sir. Salamat po bang Merry Christmas na mga Happy New Year no. Si Jenis Miro, wow naano dito ang part 7. Salamat mo Jenis Miro sa imong pagpaabot kanunay no. Na party na karon. Si Mary Jane Villasis, salamat tul kay tungod sa imong mga drama na wala akong kalaay. Ako jud gisundan tanan nimo upload nga drama. Salamat kay Mary Jane Villasis no. Shout out nimo Mary Jane Villasis. Merry Christmas ug Happy New Year no. Salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw no niya kini nga comment niya ni sa pagpaminaw niya sa dramang Swerting Di Malasa part 7. Si Marian Laborte, hello idol, Merry Christmas and Happy New Year diha nimo. Always waiting sa imong upload from Osaka, Japan with sa anay flag og tulo ka heart no. Uy, salamat kayo no. Merry Christmas po din mo diha ug Happy New Year Marian Laborte no. Diha sa Osaka, Japan. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Si Roland is Kugunon. Next dol, Merry Christmas. Mana na yung sumpay no? Part 10 niya. Merry Christmas. Happy New Year ni mo Roland is Kugunon no. Salamat kayo. Pagpaminaw. Si Rose Antong Mabien. Thank you si Jan. Merry Christmas. Salamat sa sumpay. O ginaot po sa sumpay sa ako. Ako imo bang higugmaon? Part 7. May puas kayo. Salamat no. Kung naay ko ano. Fireworks. Salamat kayo Rose Antong Mabien no. Niya atong nasumpayon na to sa niyaging adlaw ang kuano kanang kuan ako ibo bang higugmao no nya sinuwa po makasumpay na po tas part 9 na-upload naman to ang part 8 no
upload po tas part 9 no. Unya sakto ba ko na-upload na to no. Unya mag-upload po tas part 9. Salamat kay Rose Antomabia no. Merry Christmas mo daw, Happy New Year no. Si Ira Mitikson, salamat Lods, Merry Christmas in advance, Happy New Year. Uy, Merry Christmas po nimo no. Advance Merry Christmas ug Happy New Year di na ni advance kay New Year na 2026 na no. January 6 daron ka listeners no, nagbasa ko sa inyong comment no. Salamat kay no Ira Mitikson. Sa imong makanunay yung pagpaminaw o si Imelda Ganal, Merry Christmas sir og sa imong family. Salamat sa kanunay pag-upload sa sumpay, God bless og nay heart og nay flag no. Salamat kay Imelda Ganal no. Og Merry Christmas sa nimo no sa imong tibok pamilya. Og Happy New Year, God bless. Salamat kay Imelda Ganal sa imong makanunayong pagpaminaw. Si Margie Jimina, Merry Christmas sir. Salamat sa pag-upload. Uy, Merry Christmas po Margie Jimina. Og kanang Happy New Year na mo diha no. Salamat kay sa pagpaminaw. Mga ko pasensya mga ka-listeners nga taas na nga to ang kanang pagbasa sa comment ron. Kanya sa mga di ganahan dahil sa atong vlog no, pwede ra mo Riches Drama. I-shortcut na lang ninyo no, kaya ron di mo maglagot ba nga anong ugayam na nagsugod. Pero ako na po ni Putlon, isumpay na to sa niguman sa drama no, mga ka-listeners para 100 okay kayo ba no, yung pagpaminaw. Kanya si Angela Labadja, salamat Luz na nang sumpay, Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas po ni mo Angela Labadja no. Nasa comment nga duha ka heart sad emoji. Yan na po fireworks. Salamat Angela Labadja no. Merry Christmas ni mo, Happy New Year no. Si Nilsa Tabigi OMG, salamat kay sir na nasumpay. Huhu, nindot na kayo jud ang drama unta mo upload pa sa one part. Ugnay heart no. Salamat kay Nilsa Tabigi no sa imong kanunay nga pagpaminaw sa drama. Ug si Jane Ruiz, Happy New Year dol. Salamat sa update. God bless. New Year po na mo. God bless no, Jane Ruiz. Na emoji nga nag heart og sign of prayer. Si Nilsa Tabigi, salamat sa update sir Jan. Salamat sa update sir Jan with sign of prayer og heart. Salamat po nimon Nilsa Tabigi no sa imong makanunayang pagpaminaw. Banjilin Aquino, wala lagi part 9. Tanawa lang sa playlist no, na-upload na to na sa part 9 no. Nasa playlist Banjilin Aquino. Happy New Year na mo din no. Kimi ada ang sumpay sa buhok nga salamin nga part 9 o ang pasabot asa din naa na sa playlist no. Baka gwa kasi na siya kabantay no, nasa playlist na. Salamat kayo no mi sa imong comment no, pero trabaya lang sa playlist no. Kaya na-upload na nato na part 9. Si Janet Bangkong, salamat po yung isa pa yan Janet Bangkong no. Si buwak na salamin part 9 please dumpster na lagi part 9 nakalagi na sa kuan nasa playlist subaya lang no, kay makita ni mo na no. Salamat kay sa imuhang pagpaminaw sa drama. Anja si asa naman to, nalipat na ko asa udapit nagbasa ni nadala si Romelito ay salamat paspas ng uploading hihihi. Salamat kay Romelito no sa imong pagpaminaw ug pagpaabot. Happy New Year ug Happy New Year po nimo no. Merry Christmas ug Happy New Year. Salamat kayo. Si Luz Biminda Orales, magpaabot lang jud ko sa imong buwak na salamin drama idol. Salamat kayo po sa pagpaabot Luz Biminda Orales. Merry Christmas ni mo, Happy New Year no. Si It's Me It's MG. Sir, asa na ang part 10? Mo na niya part 10. It's Me. It's MG It's MG 2077 no. Mo na yung part 10 no. Salamat guys pagpaabot niya si Ellen Luriaga. Next 10 episode please. Mo na ni. Niya pasensya kay dugay na basa yung comment. Si Rose Antomabian, salamat Sir Jan, kapaspas na yun. Salamat po din mo no. Yan, napasay comment guys Sir Jan, nahangyo lang sir, pwede ba upload sa sumpay na ako imo bang higuman part 8 sir, kay na ay excited
Kaya na-excite ko ni Henry. Sabitin, sir. Salamat kayo. Hoping unta sa more episode. Makahuman jud panlaba. God bless. Salamat kayo, Rose Antomabian. O kuan jud. Sa tawag ni. Na-upload na itong part 8, no? Rose Antomabian. Na-upload na itong part 8. Salamat kayo sa imuhang pagpaabot. Na-upload na itong part 8, eh. Baya lang sa playlist, no? Ug nawag kabantay, no? Sa playlist, no? Naka-playlist na to, no? Ang ako imo bang higugmaon part 8. Nya karon part 10 na ta sa buwak na salamin. Si Chillax Dilbs, haha, nice song. Hashtag bitoy. Naminaw siyang bitoy. Salamat Chillax Dilbs, no? Nya si Edwin Pancho, Merry Christmas boss dyan. Merry Christmas po ni mo Edwin Pancho, no? Salamat kay sa mga pagpaminaw ug Happy New Year Edwin Pancho, no? Nga kanunay yun siyang nagpaabot sa mga drama, no? Always nga naminaw. Nya si Rosalie Buti, nagbalik-balik rin ko ani paminaw ning drama ha. Ganahan ko maminaw, hihi, padayon mo idol. Salamat kay Rosalie Buti, no? Naminaw siya sa ikaw ang akong kinabuhi. Si Rosalino Jr. Merry Christmas and Happy New Year, waiting part 9. Pina-upload na to ang part 9, no? Rosalino Jr. Merry Christmas and Happy New Year. Nakatawag yun ang emoji o tulog patabok mga nagluha-luha doon yung kinatawa ba? Salamat kay Rosalino Jr. Angeles, no? Merry Christmas and Happy New Year Rosalino Jr. Angeles, no? Salamat kayo sa paminaw. Sinuwil Estupito, salamat kuya sa update. Merry Christmas kuya. With na Christmas tree, no? Heart of sign of prayer. Salamat kay Noel Estupito, no? Merry Christmas and Happy New Year po. Salamat kay sa imong pagpaminaw aning mga drama. Og si kuan ano ni bitaw na to ni si Ma'am Left Journey, no? Nag-comment si Ma'am Left Journey. Happy holidays. Sige ra ko pamati sa imong mga drama. Thanks for upload ani. God bless you. Naay ka ng saan siya, fireworks ba ni? Salamat kayo, no? Ma'am Left Journey. Salamat yung naminaw pa rin si Ma'am Left Journey, no? Nakabasa na yung Ma'am ning comment o balik, no? Salamat kay Ma'am Left Journey, no? Og nalit man kong greetings. Merry Christmas ni mo Ma'am Left Journey, no? Happy New Year. Nalit akong pagbasa ni. 9 days ago na din yung comment, no? Salamat kay Ma'am Left Journey, no? Sa imong makanunayong pagpaminaw. Si Rulan is Pugunon, okay kayo idol, waiting na po sa part 9 with emoji nga nagpaningot o kinatawa ni, no? Salamat Rulan is Pugunon. Si Cloudy Motovlog taga CDO, raday kadol. Dili ko taga CDO, Cloudy Motovlog, no? Nako taga Bukol ko. Salamat kay sa pagpaminaw, no? Si Janet Bangkong, daghang salamat. Salamat po naman Janet Bangkong, no? Merry Christmas na Happy New Year. Si Mark Brian Waslo. Ikilig kay ko with tulo ka heart, no? Salamat kayo, no? Kilig siya sa dramang Langit Kakilat ko. Si Japit Kulang ko. Salamat Dul. Salamat po naman Japit Kulang ko, no? Salamat o Merry Christmas, Happy New Year na mo diyan, no? Salamat kayo sa pagpaminaw. Si Romelito. Romelito, salamat sir, hihi. Salamat po ni mo Romelito, no? Sa imong kanunay pagpaminaw. Merry Christmas, Happy New Year. Si Rainy Salunay, thank you sa sumpay idol, makarelate man ta ano na drama. Salamat yan, no? Rainy Salunay, no? Namina sa partner ng buwak na salamin, yakang party na to, no? Si Robert Hamilton, thanks sir, with tulo ka heart. Salamat, uwi sa payan, o salamat ni mo Robert Hamilton, no? Merry Christmas o Happy New Year, no? Si Ima Katarining, ang ganda ng mga drama mo, nakakawala ng stress. Salamat kayo, no? Ima Katarining, naminaw sa Spark 7 sa Swarting di Malasa. Salamat kay nalingaw di paminaw, no? Naganahan do siya paminaw, no? Salamat kay Ima Katarining. Jewel Umambak, naghulat mi sa sunod, unta madali with heart, no? Salamat kayo. Naama na yung party, no? Jewel Umambak. Sinsa kay nga medyo nadugay pa, no? Sa kay manikamot ang ipuntang masumpayan. Dix Beer Urupa.
sana mahuman ni nga episode kay mao jud ni akong giulat nga drama pang pamilya talaga ang makapaminaw ani nga drama makahilak jud. Salamat kay Dixper Europa no lingaw si paminaw ani no kay kuan din makarelate no kay pang pamilya gini nga istorya no makahilak, makalingaw, makahilak. May matulunanon sad no. Salamat Dixper Europa na si Annalyn Santarin, salamat sa sumpay Lods nindot na jud. God bless po. Salamat kay Annalyn Santarin no. God bless po nimo no. Merry Christmas ug Happy New Year. Ug si Jean Ruiz, Happy New Year, Sir Idol, God bless. Ug salamat sa new episode ani with nadyoy ko ano mga pabuto no. Ani pabuto ba ni siya? Nya nay sign of prayer og emoji nagpahiya mga nag-heart nya nay duha ka heart. Salamat kay Jean Ruiz. Sa aming pagpaminaw. Si Jenis Miro, thanks sir with duha ka heart no. Salamat kay Jenis Miro. Si Jobert Bagyo Sumundong, shout out next video loads diri Iligan City. Salamat. Shout out ni mo diha sa Iligan no. Iligan City. Shout out Jonbert Bagyo Sumundong. O daghan ng sticker yang gi kuan sa yung comment no, nay kamot, nag-hi no, diyan na po penguin nga ning hands up no, diyan na po isda no. Og na ay kambing na say mura man nagsihok lagi no. Salamat kay no. Jonbert Bagyo Sumundong, shout out mo sa Iligan City ug Merry Christmas, Happy New Year. Si Ima Madura, Happy New Year sir. Salamat sa pag-upload. Paabot ko pa sa sumpay with emoji nagkatawa no. Salamat kay Ima Madura no. Happy New Year po mo diyan no. Salamat sa pagpaabot sa sumpay. Si Luz Biminda Orales, Merry Christmas and Happy New Year idol dyan. Salamat kay Luz Biminda Orales no. Merry Christmas po nimo ug Happy New Year. Salamat sa makanunayang pagpaminaw. Si Marian Laborte, Happy New Year diha nimo. Dol always watching from Osaka, Japan og na-plug no. Salamat kay Marian Laborte no diha sa Osaka, Japan. Salamat kayo sa imong makanunayang pagpaminaw no. Og sa pagtan-aw sa tong vlog no. Salamat kayo. Si Nilsa Tabigi, Happy New Year sir dyan. Always kapaabot yung kuha nga drama. Huho, nindot na gid kaayo. Salamat sa update unta. More parts pa. May emoji nagpayo mo. Amo na sumpay no. Nilsa Tabigi, party na to no. Si Chris Lunisa, maglain lagi ang tiyog ni Simon. Usahay mulain. Haha, guwang. Mabita no. Kini pag-recording. Wala na yung pag-filming na absent pa. Unang magbaylo-baylo artista ba ang dalas tingog no. Sige lang, nahuman na sa ng dramahan no. Natapos yun ba. Salamat Chris Lunisa no. Si Giovanni Sinining, idol unta ma-record nimo tong drama nga Kulapo. Dugay na kayo nga drama 1990 pa na. Yamugi ko ani Giovanni Sinining no. Kay itong panahon na good pa may recording ato no. Wapay radyong kahoy, wapay mga wapay cellphone, wapay live streaming. Na mga pasensya Giovanni Sinining no. Kay wa gyud koy na save sa mong drama. Si It's MG 2077 paspasew apo survey kay kapoy sig paabot sa sumpay haha. Pasensya It's MG no kay bigid madag paspas no labi dag maka-copyright bitaw diyan dugay pag kaya pag-upload kay ang load murag kakamang ba. Mukalit lag kawa bitaw magkaputol-putol nga na diyan. Maabot lagi hapit sa adlaw lagi kinaabot. Mo nang imbis gi-upload karon maabtan pag ugma mas buntag or mas hapon tungod sa network ba nga hinay bitaw kayo ang data. Ano na siya resulta nga mosamot kadugay no. Kaya diya nagsugod tas pag-edit nga dugay sad kay kuha copyright nga nag-upload maka-copyright na utro na sad. Kunya hinay pag yung network no. Na may pasensya no. HMG pero paningkamutan diya po na ako ni nga mahuman. Salamat kasi mo pagpaabot no. Happy New Year ni mo da HMG no. Nya si Rose Anto Mabien, salamat sir diyan paspas na gyud upload more sir kay excited na. Salamat kay Rose Anto Mabien. Paningkamutan lagi na maka-upload sa sumpay no. Nya si Concepcion Logronyo, asa naman ang mga sumpay ani idol nahilo man. Sumpay na natapos naman yung nag-comment ka sa Hain ng Langit mo, natapos naman part 12 ba tama ng Hain ng Langit. Hapit na man ang basa no. Salamat dahil sa mga pag-comment Concepcion Logronyo no. So, naminaw siya sa Hain ng Langit katapos ang sumpay. Karon magwasa na pugos comment ni John Matt Lubaton, bad pa request dag-om sa duha ka langit please. Di ka salamat.
Sa mga di ko pasensya dyan Mat Lubato no, pagkadaghan di ka nag-request ba? O yung mo di ko ika-upload na no, kay kulangan akong kopya no, dyan Mat Lubato. Di ko maghalahala o kapag akong file kay kuwangan ba? Kay mapalaw niya mo sa kung magsugod ag sinudanan niya, way katapusan daw. Manamangay ko pasensya dyan Mat Lubaton kay file kulangan yun. Daghan kay kulang. Kung mahimo, suwaya og request sa kang radiodrama Bisaya no, kay murag na sa daghang file no, sa mga drama. Salamat day kayo dyan Mat Lubato no, kay naminaw sad ka sa atong mga upload nga drama no. Yeah. Si Eileen Loriaga, Dol, episode 10 sa Buwak nga Salamin, please. Mauna nino ang episode 10. Murag diha ka nag-comment sa kong live ba. Live man siya sa imong komenta no. Sa una pa ni nag-live na ko no. Sa itong tuiga. Yeah. Pero related yapon kay party naman taro no. Salamat Eileen Loriaga. Yeah, si Carmina Indaw next po. Oy, mo na ni ang sumpay Carmina Indaw no. Salamat kay sa imong pagpaabot no. Nag-comment siya sa partner niya karong party na kita no. Kanya kay ako na ning baliho no. Imbis pang intro na to ni nga kini atong gibasa ron putlo na lang tingali na ako ni kay para para di tantong taas ang di tantong dugay ba magsugod ang drama no manang putlo na ko ni aron sa ending na lang ta magtiwas aning sa tawag ni para sa katong naay mga nag-comment may mga pa-shout out kaminawan yung sa ending no kay ni adi ay sa ending na to ni butang niya akong live ron nga audio voice over ano ako ibutang ni sa human sa drama kay taas man kaayo ni abot mag 35 minutes di man mahimo ni ako ni intro vlog kay grabihang taasa din di maglago tong atong mga basher ba no una nga diri na lang sa katapusan sa human sa drama no ang ato ang shout out og mo to mga listeners no. Thank you so much for watching og for listening. Amping mo kanang mga listeners. God bless us all. Og Happy New Year no.